Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo mao'y unang naghimog buhat. Pila ka adlaw siyang nagbuhat matud pa sa unang pagbasa? Pila ka adlaw? 7 o 6? Bright mo children da. Nagbuhat ang Ginoo, 6 ka adlaw siyang nagtrabaho niya. Pag ikapito, mipahuway siya kay nakumpleto naman niya himo ang iyang buhat. O ang iyang gibuhat katapusan, mao ang iyang masterpiece nga liwat niya. Iya yung larawan o kasamahan. Kinsa may iyang gibuhat katapusan? Lingay mong tupad ing na liwat kas Ginoo. Ang tao gihimo sa larawan o kasamahan sa Ginoo. Unya nahimo gyud ni siya, nahitabo gyud. Niya ang Ginoo kay balaan man, ang tao balaan sad. Niya kay ang Ginoo infinite man siya og mind, infinite pod ang tao, why limit ang atong kahibalo. Niya kay ang tao, kay ang Ginoo di man mamatay, ang tao sad nga iyang gibuhat dili sad mamatay. Liwat gid niya. Niya kay ang Ginoo malipayon man, ang tao sad malipayon. Niya kay ang Ginoo nagkahiusa man sila, 3 ka personas, ang tao sad manginahanglan kitang maghiusa, ato ginang need unity, peace, harmony, ato nang needs, di ba? Hilingi ay mong tupad ikaduhang lingi ing na liwat pakas Ginoo sa iyang kahiusa. Mao ni siya ang challenge. Kay ang atong mga mamumuo karon wa na magkahiusa ngano man siging linibakay diha sa workplace, siging sinahay sa mga positions o mga possessions. Wa na sad magkahiusa ang atong mga workers o ang atong mga laborers o ang mga employers, siging away, ilog anang income gikas kompanya. Ana no? Kinsa dinhi nga nagtrabaho karon nga moingon gyud, Father, kontento kay ko sa akong sweldo dinhi sa Pilipinas. Tasa kamot. Kamo ba wa gyud mo ayo. Ato na gud ning nasod. Asa man di mo makontento adtos laing nasod? Mura ba na atong style at mga ambisyon nga moadtos laing nasod kay di gyud makontento dinhi sa ato. Og dili ka makontento dinhi, igabot nimo nga tus laing nasod, di ra gyapon ka makontento. Ngunay hinumdumi. Bisag manindar ka dinhi dahon sa kamote, basta kontento lang ka sama ni Saint Joseph, malipay gyud ka. Nakaron si Saint Joseph wa kay ni siya na-mention sa Bible, wa sad kaayo ni siya awagin ni siya gisulti bisag usa ka word nga gikutlo sa Bible. Pero nganong consider man siya sa atong simbahan og the greatest saint like Mary. Nga naman tungod kay nakaproduce siya o great son. Hindi man gito niya anak yung tinud-anay, iya man tong ang sa tawag anak kanang foster father man siya, pero iya gitong anak legally speaking. Nya kay kuyog man niya og kinabuhi, tawgon ginatog anak. Nya matod pagod sa istorya ni Kristo, ang kahoy maila sa iyang bunga.
Kung ang kahoy gani maayo, maayo sa na siya bunga. Ang ginikanan sad nga maayo, maayo sad nang iyang mga anak. Pero ang ginikanan gani buangon, buangon sa nag mga anak. Ngi, laing lingi sa imong tupad ina. Kumusta imong mga anak? Og wa gani anak, ingna kumusta man ka? Liwat ka sa imong ginikanan? Oh, na. Kung unsa ta karon, dako kayog aspeto ana ang mga taong kuyog nato sa pagtubo gikan sa 0 atong edad hangtod karon. Kay produkto man tas influensya. Mo nang kung gusto kang makahibaw kinsay akong ginikanan nga ako jong gikuyugan sa akong kinabuhi, kung gusto mong makaila unsa sila, tan-awa lang ko karon. Kung kusog ko masuko, ing nakatong yang ginikanan, masukanon. Dali sa tong masuko. Kung manginsulto ko karon, akato sang akong ginikanan, manginsulto po to sila. Kung tapulan ko karon, katong ilang ginikanan, iyang ginikanan, tapulan sa to. Kung tikasan kay ko karon, kato akong ginikanan, tikasan po to. Kung di jud ko kamaong muampo, lakwat 0 kay kostanan, pero ti pa kasugarol, aka na, mausad na akong ginikanan. Ano? Hoy. Muna si Kristo, naka-shock man siya sa mga tao. Tingong mga tao nga nganong grabe man kay ni siya gahom, grabe man kay ni siya wisdom. Di ba anak marig panday? Panday man sad ni siya. O tanawa ha, nahibong sila. So dinhi nato makita nga bisag si San Jose wa kayo na mention, wa say gisulti, si San Jose was one of the greatest human being nga natao sa kalibutan. Ngano man ang iyang anak nahimong greatest prophet. Ikay hinimo man tos Ginoo, Father, dili oy. Gimension ko dire anak panday niya si Kristo nahimo sang panday, pero the greatest carpenter. Di ba? Hato pa naambit niya ang greatness of Joseph. Nya unsa may greatness ni Saint Joseph? Unsa may iyang greatness nga niabot ngadto ni Jesus? Unya na mold gyud si Jesus as human person nga nahimo sa siyang great person. Ibaw mo? Amo kibaw? Kasayon ana nakahimo si Jesus og milagro. Kinsa may makahimo og milagro? Ang Ginoo. Nakahatag way grado si Jesus, wato ka eskwela, bisag grade 1, pero grabe kayo iyang wisdom. Grabe kayo ang iyang nakatunan. Ang sama na, mao to'y wisdom of God. Nga ngano mang nahitabo man to ni Jesus kay si San Jose. Wa siya laing paningkamot unsa raman sa iyang pagtrabaho nga matuman ang buhat sa Ginoo, to fulfill the work of God. Mausa na kinaiya ni Mama Mary, to fulfill the work and plans of God. Matuman din hikanako sumala sa imong gusto or sa imong kabubuton. Sige, laing lingi sa imong tupad. Ingna, unsay gituman nimo karon. Mangutan ba unsa may imong gituman karon? Kay kita ra ba no? Ganahan kay tang mutuman unsay atong gusto, dili ang gustos Ginoo. Pananglitan karon. Kini bang atong slat-slat. Unsa man na? Gusto nas Ginoo o gustong siyano? Kusga. Unsay gusto sa ginsyano? Gusto sa
Ako, kung ako inyong pangutanon, mingon dyan ko mo na gustos Ginoo. Nya, tanan nga liwat ni San Jose, og ni Maria, og ni Jesus, mupalit ginagslat. Kay makasabot magina sila nga gusto ni sa Ginoo. Unsaon man pag-ila nga gusto ni sa Ginoo, kay para man ni sa katilingban sa Dios ang simbahan. Kanus amang ka makaingon nga gusto na ni Siano kung isod sa bulsa ni Father Siano. Ana, mo na siya. Ikaw wag gyud kay ni sod Father. Oh, naay gamay. Di nagikan sa bulsa, di nagikan sa mga slat ang akong isod sa bulsa, gikan na sa akong kahago aning dupa-dupa dinhi stipend. Oh, ana, nya ako sa nang kay ako man na nga entitled man ko ana, nya mo sud man sa akong bulsa ng stipend kada nako misa dinhi og sa gawas, ako sa nang ipalit og slot kay mutuman sa ko sa sugo sa gustos Ginoo bahin aning slot. Mao na siya ang timailhan. Ay gilingi ay mong tupad be na sige pa kag palit og slot. Ano tana ba? Sige pa. Unya mo gani siya, undang sa ko, kausar ako palit. Kausara day ka ni tuman sa gustos Ginoo. Kausara di ay. Naamang gani Roy White trabaho niya, nagtinda-tinda na lang siya kutob siyang maabot kay nataktak man siya sa trabaho. Man siya trabaho. Niya kay ni income man sa siyang gibuhat-buhat nga kanang mga tinda-tinda, ni palit gyapon siya slot. Isa sa diha pa ko'y trabaho Father, kada gyud sweldo palit ko nimog slot. Ginagmay ra gud tag 1 slot karon kay nataktak bang ko sa trabaho. Nya asawa man siya, nya iyang bana kuno, hangol kuno kay kwarta, di gyud kuno mohatag niya og kanang extra ba. Kana ra yung budget sa balay. Nagluto-luto na lang sa siya, iyang ipang deal. Nya kay naman sa kuno mo order, iya sa ipalit og slot. Natanawa? Ang iya bang nako, pwede na gyud ka mamatay akong gitiksan ba? Pwede na gyud ka mamatay kay grabe kayo ang imong gugma sa simbahan. Inoon, gugma sa na niya sa iyang pamilya, pero ang gugma niya simbahan ba? Nabitang kauban sa iyang paningkamot ang simbahan. Ano na nga dako-dako para batag bayronon, ang atong SBF dag, ang atong halin, 19,653 pagyod. Nya napay 40,347. Ato kaning palitano tag sa karon. So naman sa dang Mayo, available na sa akong GCash o among mga GCash na-close man ni kada after 2 weeks mapuno man ni, pero karon available na sa pamalit na mo slot niya ang atong DCHS para sa atong tiwasonon nga kuan slots, kuan na lang 3,038 ka slots tag 200 pesos. Kining atong gibuhat dinhi naasad ni kinabuhi ni Saint Joseph. Wato siya mag-slat-slat. Pero kung atong tan-aon ang iyang kinabuhi, nganong nahimo siyang very holy and great person bisag 14 niyang pobriha tungod kay ang iyang pagtrabaho, ang pipila ka mga prinsipyo lang ba nga akong ma-dissect gikan sa kinabuhi ni San Jose. Sa iyang pagtrabaho na ay mga at least 3 ka prinsipyo nga makuha nato nga applicable kayo. Naghimo sad ko ani niningkamot ko kay nakatrabaho man po ko mga 8 ka tuig. Human ko ni graduate sa college atong March 1987, sugod June 1987 nakatrabaho ko hangtod sa June 1995. Niya kuan ang unang prinsipyo gyud nga gibatunan ni San Jose, gihigugma niya ang trabaho dili ang sweldo. Wa gid siya mahigugma sa kwarta, gihigugma niya ang trabaho. Ngano man ang makapasantos nato ang trabaho, kay kanang atong trabaho makahatag man nagkaayuhan sa atong isig katao, whereas ang sweldo para man nato.
So wa higugmaan ni San Jose ang sweldo or ang suhol, gihigugma niya ang pagtrabaho, ang pag-alagad. Ngilingay mong tupad. Na okay ra ni mo guway sweldo. Mata ba? Oo na kanay nindot mo na kani atong mga nag-serve din sa maning 2,000 Hail Marys, kaning atong mga ministries, kaning mga lay ministers, kaning atong choir, wa man na sila yung mga sweldo, pero sige gina sila alagad ana, di ba? Wa na sila sweldo, wa na sila ma-expect na sweldo. Muna congratulations mga workers din sa simbahan. Pakpakan na to atong mga workers. Salamat kay ninyo ha. Padayunan na ninyo. Pero magsige na kayo mo kunahuna, Father, di man takatagaan, bisag snacks lang, di tatagaan. Practice ta kapoy kay sige kanta niya, wagi snacks. Mao na ginaibutan niyo yung nahuna, mga buangon mo. Ug naa, di naa. Ug wa gani ay paghunahuna. Ang importante nga alaga diha, ipaambit ng imong talent. Nya ako sa diri magsikog misa, magsikog announce aning slot, magsigi sa kog ingon, gamay ang palit slot o masay slot, kapoy sig announce undangon tani. Adi sa ko moingon ana. Ngano man kay ang akong misyon nagihatag sa Ginoo mao man ang pagpahuman aning project, pinaagi pag sigig encourage ninyo nga palit mog slot, padayonon ko ni hangtod ko mamatay. Kung kamo sad og di mo maminaw ani kay nahigugma mo sa inyong kwarta for yourself, inyo sa nang tulubagon sa Ginoo, bahala mo diha. Ana, ikaduhang prinsipyo ni San Jose na nakapawagtang og mga sala mao ang paghimo og mga sakripisyo nga way nahibalo, kanang gitawag natog secret or silent nga mga martyrdom. Sama atong nabuntis si Maria. Nabuntis bas Maria, hilom ra siya nga nituman sa sugo sa Ginoo nga pangasawas Maria bisag mabdos ng daan. Hilom lang, wa na tabi-tabi. Kana bang silent suffering? Nindot no? Kay kita usahay, ato maginang ibandilyo, muyaw-yaw, ala, mo syagit-syagit, ba ikang animala ka, waka kahibaw, partinan ako, gisakitan ako nimo, grabe kay nimo gibuhat nako, mga anak pa ba? Si San Jose, hilom lang, hilom. Mga asawang ni Adinhe, kinsa ninyo ang muhilom lang kung masakitan na mo sa inyong bana, tasa ka mo. Kanang di gyud mo yaw-yaw ba, hilom lang. Mga sabaan gid mong dagko. Pero kani mga bana siguro jud ko naani hilom lang kisa dinhi mga banaha nga hilom ra gyud ini kasuko na ninyo sa inyong asawa ta sa kamot. Otro sa demo. Hilom lang. Hilom lang. Nya dayon ang ikatulo nga para nako kinaiyasan ni San Jose, ang iyang gibuhat ba, nagsigi siyag paningkamot sa pagpalambo sa kinabuhi sa iyang gialagaran. Mao na nagitawag siya, gideclare siya og the father or the protector of the universal church. Ngano man basta siya na gani mo'y mualagad, ang tumong palambuo niya ang iyang gialagaran. Kanabang mo trabaho ta aron mulambo ang atong gialagaran. Panalitan, empleyado ka aning kumpanya ha, ang imong tumong nga mulambo ang kumpanya, bahala nagwa kay sweldong tarong. Nakana. Si San Jose kung mamanday, ninduto niya ang balay nga iyang gipanday or mga butang nga iyang gipanday para nindot gyud mapuslanon kaayos iyang gihatagan ni anang maong serbisyo
bisan og wa siya'y suhol. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon. Sige na. Sabat na ko. Ing na palambuon ti ka. Makapalangit gina kanabit ang imong palambuon ang imong gialagaran. Kaming mga pare mao gina ang among misyon. I believe amo ginang misyon na kung asa may ma-assign palambuon ginamo ang parokya dili ang among bulsa. Muna ako muhangyo ko ninyo, mulambo na ganing akong bulsa nya ni kaga ang atong parokya badlo nga in taon ko ninyo. Ing nakinahanglan maliwat kang San Jose, Father. Ngano naman ing ang imo namang bulsa mo burot kaayo, luspad naman kayong parokya nato. Ana man sila Brad Loloy, ana mga finance council nato. Badlonga ko ninyo, la Sister Nara, na sobra na sa ning imong gibuhat, Father. Ana. Aw kamo good. Palambuan ang inyong gitrabahuan, palambuan ang inyong silingan. Nga kita din ning kamot kita nga mulambo ang atong palibot, mulambo ang atong community, hastang atong mga chapels, atong gipaningkamutan nga mulambo kay mao man akong gialagaran, hastang mga tao nga purtig yun kauyamot og Pinoyanan nga galisod na gani og katog kunting uwan kay buslot kayog ato hastang bungbong purting buslota atong gihinay-hinayan og alagad. Nakapaayo na tag, nakahimo na tag balay nga mga 76 kabuok, no? Wa mo malipay, lipay ta. Salamat kayo. Mausa na ang pagpalit na tog slots nga naman atong palambuon kining simbahan nga atong gialagaran og mauna ni ang makapasantos nato sama ni San Jose gikan sa iyang paghigugma sa pagtrabaho, sa iyang paghilom nga pagantos og sa iyang pagpalambo sa iyang isig katao labi na gyud sa iyang gialagaran. Kun ato na nang buhaton, mawagtang ang tanang sala, mawagtang ang tanang kagubot, mga gubat mawagtang na ni tanan og mopuli ang kabalaan, kalipay o kalinaw, kalambuan sa katilingban.